Unom na ang natalang namatay sa sakit nga Pertussis sa Central Visayas base usab sa record sa Department of Health Region 7. Sa iran natong detalye nining report. Sa talaan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Konreso sa DOH7, adunay unom ang namatay sa Pertussis o wolfing cough nga gitawag sa Binisaya nga hutoy diin sa agad ini mga masuso pa diin nahitabo sab sa Tri-City sa Sugbo. Base sa monitoring, moabot sa 115 ang suspected cases sa Pertussis, apan 42 lang ang kompirmado. In Pertussis, we have 115 cases in Pertussis and 40 Central Visayas, and 42 of those sa 115 are confirmed. So mga roughly 30% or 37%. We have 6 deaths, and all of these deaths did not receive any vaccine. So it's kind range from 0 to 2 months. Apil sa simptomas sa Pertussis o wolfing cough ang sagunson nga ubo nga milanat og duha ka semana, dili mapugngan nga ubo ug ang ubo usab nga sundan sa pagsuka. Delikado ang balatian sa mga bata, busa nanawagan ang Department of Health nga timanon dayon. Labaw sa tanan, pabakunahan ang mga bata aron siguradong mahatagan og proteksyon gikan sa Pertussis. Giklaro sa DOH nga preventable disease ang wolfing cough kung madali sa pag-atiman. Gitawag vaccine preventable because kung magpabakuna ang mga bata daton sa mga nanay, ma-prevent yun din nato. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.